si Kapitan Juantoy Morales nag-ingon na yun ana nga kung tanaw nimo ang kapatagan sa panahon ni Mayor Cagas 2 years campaign. Grabe na ang mga nahimo ni Mayor sa kapatagan. Kay dili naman lagi kaya nga hitupngan samot ng ilang buwan. Kay kon si Kapitan Sandro Torion atong Martes diha sa may Nonito Llanos Street sa Zone 3 nga nag-groundbreaking ang city government din kay simintuhon naman na din ni anak si Kapitan Torion nga daghan ang mga butang nga nahimo ni Mayor Cagas nga wala nahimo sa mga milabay nga panahon. Muna ingon ni Kapitan Torion na ay mga nahimo si Mayor Cagas nga nakita o dili makita. O sa man ang dili makita kanang nasa ilawom mga drainage system, drainages. Usa ka pinaka-importante nga butang nga ang proyekto dili kailangan makita sa mata. Maunay dapat natong ibutang sa atong alimpatakan nga dapat dihata sa mga leader nga ang kanabitong muhimo og proyekto nga kanang bahalag di makita sa mga tao basta importante. Dili na mga leader nga dili ko maghimo na drainage kay di man na makita sa mga tao. Mao bitaw ganing ang Digo City, dugay na nga panahon, kada mag-ulan, ang tubig sa kalsada na dinha magpundo. Mao nang bahaon ang mga balay-balay kay nga naman wa man butangig drainage. Kay nga wa man butangig drainage. Adi man na makita sa mga tao. Diba? Mauna nga ang giingon ni Kapitan Torion para kang Mayor Cagas, pahimusla na to ning project-oriented nga mayor. Na ay mga proyekto nga di makita sa mga tao pero importante kaayo. Matay mga igalag si Mayor Cagas mahuman ang iyahang 9 years, no? Kung tugutan yun, niya humanon ang iyahang third term, o niya project-oriented magkaining mayura ni. Malagmit, daghan na kay tag mga drainages. O sa man niya mga streets, ang problema kaayo nga magpundog yun ang tubig. Matagaan na din nagkasulbaran, kasagaran din naman sa kuano. Ablaya, Dawis, dina sa San Miguel, anak. Matagaan lang din ng kasulbaran. Kay kana bitaw diha sa Puan, kana bitaw dina sa may Gagliardi, na nagabaligya o mga bulalo din malibre pa mo advertise sa akong programa. Gagliardi, dapit na sa may second cram, first cram, na may kalsada din simentado, pero ang tubig yung pundo, pag mag-ulan, maglunog ang tubig din tuwa yun sa dalan, di ba? Gagliardi District, diyan na doon na sa first cram. O niya, inihulong sa ulan, dugay kay maubas. Kaya nga naman walay drainage. Mauna, matagaan na nagkatumanan, kay nagsugod na, nasugdan na ba na din nag-groundbreaking naman, kapugngan pa may bahaan na sa mag-groundbreaking ganina mahitabok na yun na sa di madugay. Magbutang na og drainage din pagawas Gagliardi, pagawas sa first cram. Isumpay lang kung asar putok ang drainage din pagawas sa first cram. So kanang tubig din sa Bulkatax magpundo dito na musubay sa drainage. Wa na'y mapundo nga tubig diha. Example lang kining Nonito Llanos sa Barangay Zone 3. Pero dili isipan si Mayor Cagas ang iyahang gitan-aw din maunay priority nga dapat yung simintuhon kay naagyod sa sentro. Mahulog nga dili nakaayo na mag-traffic ng Rizal Avenue kay lapos-lapos naman ang mga sakyanan din sa Llanos Street sa Barangay Zone 3.
simintuho na kay humanag groundbreaking atong Martes. Okay? So, congratulations sa mga nahinabing na ko ng mga residente din ng naa sa may Liano Street sa Dapit sa Luna Extension. No? Luna Extension, pag muliko ka sa right, kananay Yes Batchoy, na-advertise na po ng Yes Batchoy. Sunod ka diya sa tuo, tamburin man na, nailan ang tamburin. No? Na din na ang Ika Nax online shop. O diri ka sa wala, kanang yuta nga dalan, maunay Liano Street, nga pagasimintuhon. Okay? Gawas na dito sa Lapu-Lapu Extension. So lapos-lapos na straight na nga dalan nga simentado. No? Hamloy na kay ang dagan. Luna Extension, kung magpa-right side ka, no, mo na ng tamburin, gawas na siya sa Rojas Extension. Okay? O niya, balik ko na to, Luna Extension, pag magpa-left side po ka, mauna yung simintohon din na, kay mauna ang Liano Street. O niya, gawas na dito sa Lapu-Lapu Extension. Mangutana mo sa mga taga-dinha o nag-aagi dinha, kay maagian naman yun ng dalan diha o naidako, no? Muana mo, Mike, naamanay balay dito sa kanto na hinabi na ni Mayor Cagas ang balay nga naa sa kanto dito sa may Lapu-Lapu Extension. Okay, mabangga man ang ilang balay. Itagaan ni Mayor o pangbayad sa labor para maus-us ang ilang balay. Mugibuhi ang balay para sa kalambuan man eh. Pero wa pa sad din ni Mayor nga, kamunay bala na ang sahon ninyo na. Itagaan ni Mayor o pang bayad sa labor nga maus-us ilang balay gamay para makaagi ang kalsada nga simentado. For development purpose man. So, mo adjust ang katong nagpuyo dito. May okay po sila kay para man sa kalambuan. Kunya, masiminto na po ng ilang dala. Gawas din na sa Lianos Street, sabay nga groundbreakingan kay simintoho na usab ang purok ipil-ipil sa Barangay Aplaya, Digos City. Congrats inyo din na. Kung wa mo katuod asa ng purok ipil-ipil pero katuod mo sa balay ni Konsihal Ray Abalye, mauna din ha. Okay? O niya, o katuod po mo sa balay sa ato ang kasamtangang TMC head, si Sir Aristides Capuyan, mauna din ha. Simintuhon na. AM Mike, ang mga dito sa Pikas sa probinsya, walay walay kalaban. Bisan dili sila mga panya, manaog yun sila. Ari sila mo penetrate sa Davao del Sur, mubukbo silang kwarta, palit diri, palit dito sa mga botante. Kuprasa lang ang kwarta o magkagas ng tanan. Gikan ni 189. Salamat aning imuhang pahimangno.